Patay ang bana samtang naangol ang asawa nga angkas sa motorsiklo human nga nakasugat og aksidente sa highway Barangay Paho, lungsod sa Daan Bantayan. Ang magtiayon nga biktima mao sila si Gilbert Sr. og Idelita, mga ginikanan ni Daan Bantayan Vice Mayor Gilbert Arabis Jr. og konsehal sa Barangay Paho. Patay na nga midangat sa tambalanan ang nagmaneho sa motor nga si Gilbert Sr. human sa insidente. Ang iyang asawa nga si Idelita nga maoy angkas naangol og anaa sa tambalanan katapusang nasayran atol ning paghikay sa balita. Ang suspect nga nagmaneho sa sedan giila nga si Kyle Nelson Valiente, 26 ang pangidaron, taga Barangay Bituon sa Daan Bantayan. Sumala sa investigasyon ni Police Staff Sergeant George Chavez sa Daan Bantayan Police, ang magtiayon nagliko paingon sa wala nga bahin sa dalan samtang ang sedan nga gimaneho ni Valiente kusog nga mipadagan paingon sa direksyon sa mga biktima hangtod nga nabanggaan sila. Sa pagkakaron gikustodiya sa Daan Bantayan Police Station si Valiente samtang giproseso ang kaso batok kaniya. Magatubang siya og kasong reckless imprudence resulting to homicide, serious physical injury ug damage to property. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.